Sige. Pizza 15, balik ko. Salamat kayo sa kanano yung pagsabot. Salamat ha. Ay! Naunsa! Abi man akong bayaran nimo. Ug naglutaw pa ni sa tubig ni akong tindahan. Lunod na ni. Ate, pila kita kung utang niya? Utang nimo? Ha? 45. Pwede nawagan ako og 5 para ma-1, 50. 50. Tama na ni ha. Tama na ni. Last na ni. 5 nimo. Kay wako ka malo ba? Umabayad na mo dili. Grabe po ka nga kagamay na 50. 50 ra minimum dere. Eh wako ka sure ug mubayad na mo dili. Basic ra magana 50. Ay, pwede ko na ko. Walang bit 70 lang may 100 ka. Wala 50 ra minimum diri. Kaway puno sa mga tindahan nga 50 min tag sir may tindahan 50 minimum kasagaran na 200 man. Last na ni ha. 50 ra ang kuanri sa utang. Minimum na ko. Maura na akong 50 ra gyud. Kay ngano? Maupay pagbangumpra nako, maupay pag-abri ani among sari-sari store basin masira-sira store ni kadugayan tungod ninyo. Oh, last ra ni 50 ra ko to magpautang. Oh, Abi po kay murag masakitan mura tong tiyan na imo mangibustak nga grasya ba na di pa na pwede ibustak-bustak kung magpautang ka pautang di kay magsuko-suko. basta kaya kato akong gingon, dili ka kautang kung dili ka kabayad sa imong 50. Pag makabayad ka ng 50 nga imong giutang, pwede na po ka muutang ug balik diri kasabot. Ay kapi day. Pila ganito ako diha? Dili pa ka kadungag kay ngano. Si mana na wa pa ka kaimpas sa imong utang diri. Binta man ito, no? Dungag unta ko ba? Paghilom, malunod atong kapitalan ha, di ta ka ginansya tungod ana inyong utang, di mo kabalo mo bayad. Utang ba ka no? Nabi ako yung utang dito. Saon na lang niya. Pero maulaw mo mo ingon dihag mangutang takidaghan magkay nag-apong sa iyang tindahan. Basin pud og malain ang tag-iya. Pero sige lang. Ayo! Tao, ayo! Unsalan? Grabe po doy. Isuga pod. Wa pagay kakabaloon sa tuyo nako. Aw, nangayo man ka nya, tindahan na ba ni diri? Okay na ngayon ko kay tindahan eh. Utang na puguro ni ba? Di na. Wa pa ganit na kabayad? Ay, napuday na utang dere. Aw, naa mo lang? Sa makausap pa maayong buntag kaninyong tanan. Pila kay utang nako diha? Ay, salamat. Nakahinomdom ra gyud ka no? Kwenta gay no og pila. Kaysa kadali tanawon sa nako. Give heart, give heart. Ay, gamay ra kayo. 150 ra. Sige, may problema na. Itingob lang nagbalansi diha kay ato ra nang dunganon og bayad ron. Aw, sige. Unsa may dungag nimo? Dali dayon. Pag-istorya kun sa imong kuwaon. Pila 150? Ito koy kurat na. Duhagig kuan na slibi. Biplop. Duha. O kuan pod sunrox duha. Apili na lang pod og kuan. Kining Lucky 7 sardinas. Tulo ha kay. Pila gamay ra kayo ng kuan eh. O kuan kape. Importante ang kape sa balay. Ang balay way kape di magsilbi. Kuan duha. Duha ka kape. Nya o kuan pod. Pagkaon sa bata. Ganun yung rebisko, tama, rebisko. Kaya sa kabag. Sa kabag ang kuwan. Sa pay kulang balay ha. Suka, toyo, duha-duha. Suka, toyo, duha-duha. O, cup noodles, isa. Isa lang ka cup noodles. Itotal na, dali ang total kay. Itotal na tanan. Kinira? Kinira man ang kuwan. Kina. Itotal. Ay, dugayan ni mo ka total ay. 500 to. Hata na ako 500 na lang eh. 500. Pila? 500 tanan? No, 500 galing no. Ilang kay. Ato nang bayaran doon. Kadali lang gid ako sa niibang butang diri kay. Pila tanan 500? 500 gani. Walay sobra. 500 to, gihatag na lang ako 500. Sige. 500 basta kay sure ka 500 tanan. 500 lagi. Ang kuan ha, sinsilyo lang. Kay og sa kalibo na, wag yung ko'y sinsilyo dire kay wa pa ko'y halin. 500? Sa kay pizzaron? Ug wa ko na sayo. Pizza G's karon. Sige. Pizza 15 balik ko. Salamat kayo sa kanano yung pagsabot. Salamat ha. Ay! Naunsa! Abi man akong bayaran nimo. Ug naglutaw pa ni sa tubig ni akong tindahan. Lunod na ni.